So karong adlaw nga atong putahe karning manok na pod mga bayot. So gikuhaan na din is akong gangan o giluto og kanang pagkaon sa akong anak. So ako ra ni siya hugasan din kaning manok kada ko kanig sala gyud siguro kay ibutangan pa man og tag o nga na ay color green. So ato ra nang kuhaon na iya ang gigapos din ha sa iyang paahan aron magkaon nato ni sukaon ako nang iya ang mga tambok-tambok kay kung makagupa di lagi mo kaon ani mga bayot ay. So ako na siyang bubuan din hugasin. Dayon ato ra po na siyang bubuan din ha og paminta kaning paminta daghan gyud akong gibutang dayon atong butangan og tuyo mga bayot dayon ang atong ketchup. Dayon ato ra nang i-kumot-kumot sa dakong kamot mga bayot na dato na akong kamot karon kay giputos na nako. Dayon ato nang timplahan pud ang ato ang potato mga bayot, whole potato ni siya, di na nako pikason, ibutang na ako nag-edible paminta og asin. Dahil akong bana mga bayot, murag nahalinan og usa ka sakong uling kay nangumpra siya sa mga pagkaon sa ko ang anak. Dayon ato ra nang ibutang na atong potato din ha sa ato ang karning manok. Then ato ra nang ipasok mga bayot. Dayon nagpalit ako ang bana og talong supritoro nato na. Dayon ay salad nga gigama sa akong ugangan diri. Dayon ang ako ang bana lagi nagpalit na pud siya og isa ka pack nga Pampers. Kani Pampers sa ako sa niya butang dinhi sa kabinet kay daghan pa siya og Pampers. So shout out din ha sa akong anak nga naghinukto kay mo pay pagmata. Dayon human og kaon mga bayot di man gyud na sila pwede og walay mga ipang tantan ba sa tiyan. So maghihiwa lang ko din og apple ni siya mga bayot ang ilang snack na nunay din apple. Then moinom po na sila og kape. Then kuhaon nato na itong mahiwagong plato din nga dako kayo og akong ugangan pa 20 ka tuig na daw ni o 30 ka tuig na baka daw ning platuha kay sa una pa daw kaayo ni. So ako ang gilantaw tinuod jud kay ang design na pay mga Ginoo mamamiri man siguro ni. Munang hagbay ra daw kaning platuha pero hantud karon naa pa. Namatay na lang iyang bana pero ang plato nagpabilin pa mura gugma ba. Gugmang garos oros lisyo. So ato ra nagipambutang din hang ato ang apple then mag-slice puta din sa ato ang orange. Kaning orange sila day dako kayo. So ako na siyang slice on direk pinahiwi-hiwi. Aron patsada pud lang tawon so ato nang designan unya ang mga bayot aron lamian pud sila mukaon bisag maot gud ang guys slice basta kay lami ang pagkabuhat sa guys slice ang lisyo unsa. So ato nang ibutang pud din ha nang ato ang orange so ready to serve na niya ang ato ang kalanon mga bayot mo ni ilang itantan sa ilang tiyan kaubanan sa ila ang kape nga murag aroma. Before nato ni hato didto posing sa tarig makarayot. So akong anak di ay nagtrabaho ko sa ako ang adlaw-adlaw nga trabahoon. Na busy pud akong anak dinhi og dula sa iyang mga dulaan kay gipalitan sa iyang papa karon og balon ambot og birthday baghani then gipalitan og ukulele. Dayon kaning iyang kwarto dinhi iyang dulaanan. 30 minutos na ko ni hipuson dala trapo-trapo mga bayot ng iyang mga dulaan pero murag 10 minutos ran nilang gubon akong gipang file din ha.